Amen. Hallelujah. Atong daygon o pasalamatan ato atong buhi nga Dios tungod kay takos gayud siya ang atong pagdaygon o pasalamatan tungod kay gamhanan gayud siya o siya ang pinugdan sa tanan. Amen. Hallelujah. Adlaw karon sa pagmaya. Hallelujah. Adlaw karon sa pagmaya sa kagawasan ta ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya. Adlaw karon sa pagmaya sa kagawasan ta ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Gawas nun ta sa balatian, gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya. Adlaw karon sa pagmaya sa kagawasan ta ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Gawas unta sa balatian, gawas unta sa balatian, gawas dun sa sala, gawas unta sa kalisod sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Gawas unta sa balatian, gawas unta sa balatian, gawas dun sa sala, gawas unta sa kalisod sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Yes, hallelujah. Magpasalamat kami kanimo, Diyos. Magpasalamat kami kanimo.
pagsimba. Yes, hallelujah. May maya ka, O Diyos, sa among pagsimba. Salamat sa iyong pagdawat, O Diyos, ang mga pagpasalamat. Pagdaig kanimo. Yes, hallelujah. Dahil ko na ito ang atong Diyos. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hosanna, Hosanna in the highest. Oh, hallelujah. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Hallelujah. Oh, blessed be the name of Jesus. May maya ka, O Diyos. May maya ka. Iwan ni maya, O Diyos. Iwan patay. O kang pagpasalamat. Hallelujah. Hallelujah, Lord. You are so great, God. Ikaw ang among Diyos nga gamanan. Ikaw ang among Diyos nga kahibulungan. Sa kusga ikaw ang among pasidunggan, O Diyos. Sumod kay gamahanan ka na Diyos. Kani ato karon ug sa walay katapusan. Nagpabilin kang gamahanan ni Diyos. Buhi nga Diyos ug dako nga Diyos nga among gilalagan. Wala gayon makasandi kanimo, O Diyos. Hallelujah. Wala makakumpara kanimo. Yes, hallelujah. Continue to worship the Lord. Makatandi, yes, God. Ayo, pagili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan, katapusan ang pagkagamanan mo. Ikaw lang Diyos, O Diyos, ang angayan simbahon ko. Sa mga usap pa, walay makatandi kanimo, O Diyos. Walay makatandi. Yes, hallelujah. Ayo, ugili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamanan mo. Ikaw lang Diyos, O Diyos, ang angayan simbahon ko. Walay katapusan, walay katapusan nga pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamanan mo. Ang angayan simbahon ko. Sa mga usap pa walay makatandi. Walay makatandi. Hallelujah, Lord. Ayaw mo o dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan, walay katapusan ang pagkagamanan mo. Ikaw lang Diyos, O Diyos, ang angayan simbahon ko.
Ang ayan gayud kang simbahon o Dios. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Ang ayan gayud ka namong alagaran. Simbahon o Dios. Hallelujah, Lord. Yes, gamanan gayud ka nga Dios. Balaan ka nga Dios, walay sama kanimo. Bahon ka, Udyo. Yes, God. Daigon ka, Jesus. Labaw ka sa tanan. Ka sa tanan. Gamhanan ka nga Diyos. Gamhanan. Nakita na mo ang mga milagro. Ang imong gibuhat o Dios, ang kalangitan ug ang kalibutan na puno sa kaanyag sa mga gibuhat nimo o Dios. Hallelujah. Pagagamhanan gayon sa atong buhi o Dios. Tapos gayon siya nga atong pasidunggan sa tibok natong kinabuhi. Wala na ilain nga atong halagaran o pasidunggan kundi lang atong Dios.
Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, tinubdan sa tanang butang, tagiya sa atong mga kinabuhi, tapos gayon siya nga atong pasidungan. Hallelujah! Atong pasalamatan atong buhi nga Dios. Hallelujah! Salamat sa kinabuhi o Dios, sa bagong puso, sa milagro sa kinabuhi, sa kaayuhan sa kanang may talatian o Dios. Salamat sa milagro sa kaayuhan o Dios. Salamat Amahan sa kadaugan. Salamat sa kagawasan. Salamat sa gasa sa kaluwasan nga among nabatunan. Pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Salamat o Dios sa imong gibuhat nimo dito sa krus sa Kalbaryo. Nakabaton kami paglaom. Nakabaton kami kasiguruhan sa among kinabuhi. Kami nagalaom. Kami nagasalig nga ikaw ang Dios. Ang Dios nga magabalik aron sa pagkuha sa imong mga katawan. Amo ka ng hukta ng imong tulong mo Dios. Hallelujah. Dalaygon ka man sa walay katapusan. Balaan o halangdon ka nga Dios. Walay sama kanimo. Ang tanang himaya, pagpasidungog o pagpasalamat, diha lamang kanimo among ihalad o Dios. Sa pangalan ni Jesus, ang tanan magaingunog. Amen! Amen! Ako sa tanan sa pagpupong palakpak na pagpuhin nga Dios. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Is God, dalagon ang buhay nga Diyos. Amen, Ikson? Amen. Mayo bang Diyos, Ikson? Amen. Sa tanang panahon, maayog yun. O super maayog yun, kaya nabot ikakaroon. Mga Ikson, akong bayan mga Ikson, nasayo lang din mga Ikson. Kaya, ako lang is, isa na andang diya nga, ubarong din ni aron nga, upadayag, nagbuto-buto niya kasing-kasing ang magpasalamat niya sa pagbuhay ng Diyos. Kasi may sugon niya. Tawag na niya. Awan mo sa mic. Dalayan kayo ang buhay ng Diyos, no? Nagpasalamat po ako diya sa tuboy ng Diyos tungod sa iyong pagkamaayo. Bisan pa atong hingaging bulan atong gikan sa Thanksgiving. Nagpasalamat ko sa Ginoo tungod kay sa pagkaugma ato naninda ko. Murag isulayan ko sa Ginoo ba nga usa ba nga baski pag naapay Kristo sa atong kinabuhi. Maabot yun nga, murag mapikong ta ba, labi na sa ato ang sa pagpaninda nako. Dahil customer nga kaniang buntas pa sa'yo, kuan pa yun na ko, uy namano. Nya, karon kay ako man siya gisuklian og una, tapos ang iyang kwarta 100. Yang gipalit sa kuha, 10 pesos lang. Ako siya gikambyan og una og 90. Karon kay niingon man siya, tingala siguro siya ba nga ako siya gitagaan og gubintag una kay duha man sila kagok isa pod 50 ang kwarta. Niingon siya, madam na ba kay sincere aning 100. Ngayon po ko tan-aw lang ako, madam. Nga mo na pagkuan ako kay naigo naman ang nubinta akong giuna sa iya og kanang sukli. Karon kay natingala siguro siya nga nganong ako siyang giunahan og sukli. Gayon niingon ko ampiang imong 100 kung ano ka na ko gitagaan kung nga wala pa ka naghatag sa kuha. Niya nga, kumana imo balik yung suklian wala pa ka nakahatag sa kuha. Ako lang gikang giuna kay parang mag-usap mo sa imong kauban. Niya nga, kumana, murag naka-istorya na lang siguro siya o kuan ba ka na ganing una, murag maulaw na siya ko nga, madam, ang imong 100 na sa imong bulsa, imong gisulod. Gilupot ba gani ko nimo? Siya balag yun. Dili ka dapat mo una na kung sukli wala pa ka nakadawat tanawa sa imong manibag. Di ko may gani kaya ako manibag wala jud 100. Di ako kung huhuhuhoy ko nga wala jud madamo wala pa kakahatag. Ang imong 100 naa sa imong ang kuan kana sa imong bulsa. Minsan na ang iya yung ginapakita sa mua ang iya lang pitaka. Tanawa sa imong bulsa kay wala lagi kay mo na akong kwarta. Tanawa sa imong bulsa hantud nga murag nagkapuanay nami ba. Murag nagkakapuanay nami sa among tingog kay alang-alang nubinta. First time pag ito nimo nga kanang kuan kanang gining halin, nya 10 pesos pa jud. Hindi mo ba tayo nakuha na. Nya, ingon ko nga,
Ang pinagina, isa nga, nakagi sa imong bulsa, di man yun yung kapon, kung naghay nila nagtapok na tao, basta po sa atbang mga Muslim. Di po ko nga, naalagi na sa imong kuan, di man yun siya mo kuan, hanto nag, yung una na po nga ko ang kuan, malibag ko, gipangpukad na na po, gipangpukad, niingon pa yun nga, tanawa, basing buslot na ba na imuhang manibag, kisag ako na gipang-anak, gipanghumoy ko, tungod sa kaniya ganing, murag maglagok na ganita, basing naano ta sa Ginoo, murag mapikon ganita sa kadugayan, ganit, pero niingon man siya nga, pagpakasuko, apan ayaw pagpakasala. Mo nang nasuko lang ko sa iyahay, ko nga, madam, ayaw ko gingana, buntag sa iyo pa. Kay ikaw pa nga kung una, kamo pandua, wala ko lain halin, ikaw pa lang. Nya karon nga akong nubinta imong paot, ang pinakong nubinta ko nga. Nya mo to ni ko nagpasalamat ko sa Ginoo kay murag dagan ni nagtapok. Yang gikuan akong dinan nga tanawa si bulsa di man niya tanaw, mas ako kauban ingon na. Tanawa ba daw si imong bulsa di man niya ipakita murag nakalitok na siguro siya pa pero mauwa na siya mubakwi. Mo no. Ipakuli na niya yang hatag ko ng nubinta pag kuan na pag kaniyang katong nanay mga tao di siya buntag pag sayo no. Kugsog na kayo sila manglimbong, wala man to siya manikas o dili. Wala to siya kanang mangingila, dili to siya mangingila o dili. Nakalipok na lang siya una, pero uwaw na siya mubakli, baka naghanay nakakuha, nakaluhog. Mo na nga kung pasalamatan sa Ginoo. Kung bisig nata sa Ginoo, dili gyud ita mapakasala kanang murag pahimatngon po na ito nako nga unay mo palit dili kung una-una og sukli. Mao nang murag gipahinumduman ko sa Ginoo dako. Mao na ko masalamatan sa Ginoo kay ang Ginoo nagatag og giya og guide sa akong kinabuhi. Mao na ko salamatan gibalik na ko duhog sumaya ya sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. God bless kayo no, igsoon. Kung sa Kristohanan na gani, nagyod na kanang una-una ba nga gamay lang kita. Mga igsoon nga, grabe yun, basta ng Kristo sa atong kinabuhi. Doon na yun tayo kanang pagkontrolan. Gani, motong ingon ni ati kaganihan nga. Kaso ko, apan ay pakasala. Munang mga igsoon nga, pili dito masuko igsoon. Pero ayaw ko pakasala. Balag masuko pa diya. Gani mga igsoon, ako nang basahan nga, kung dito is ibutan na ito kahit pagpakasala mo ito. Kung nakasala ka karon dapat ay pagpangay ko sa ilo man ito ay ko sa ilo makasala kung makasala ka karon so kinalang dili na matag-ugma. So nga na ko dapat kita maggustuhanon nga dili lang kay sa pagpangayan natin sa ilo kung dili sa bisan unsa kinahanglan nga automatically. So, kinsa pa masunod niya aming soon, padayag siyang debate. Masunod yun sila niya. Praise God, dili ko na kawawan pagpasalamat niya sa itong buhay ng Kristoon. Tungod kay nauna siya yun, maog yun, nagagiyang ni kanato, sa naasawan tamang ganito, protection, labi na yun, every Sunday, mansoon nga, kanang usahay ito, mataliksikan diba, mataliksikan may, init kayo doon, magkakon si Kevin, ya, pagkapon ulang, praise God yung kayo, kahit ang ginaugan mamuha isang makagusak kinabuhi. Never jud mi nga, nasipon, nag-ubo, and isang pa nga, sa kanang pagkagay provide sa tunggoy ng Diyos. Nga, motong mga kung yagig so, nga, ibalik na ko nga, dili jud, kung nag-20 akong pitaka, so, kaya nasayin ang ginoo nga, nga dyan ko'y buluhaton, online ministry nga para sa iya. O gali, salamat yun kayo sa buhay nga Diyos tungod kayo. Siya yun, mag-yun ka na nagapakita sa mga kaibulungan niya mga butang nga ka na po. O ka na lang magsunod na kung yung kinaya sa buhay nga Diyos.
sunod. Amen. Dalayan din no atong buhi nga Dios. Nagaingon ang pulong sa Dios ang pagpasalamat is perminti na sa atong tibok nga kinabuhi. So, ako pagpasalamat sa Ginoo nga sa kanunay siya nagahatag og maayong panglawas sa tibok nga pamilya. Og mga pangadaw-adlaw nga mga panalangin siya nagahatag ka kanunay. Og wala gyud niya kami pasagdi sa man sa trabaho sa kumbana siya nagaproteksyon sa kanunay. Og sa kanang pagtrabaho niya gani kanang nadlok kung di ko alam mga kurente. Nga ako tayo sa ginarimahin nga magbantay yun bilang ang mga agent sa tubang na magbantay niya. Salamat ko sa kanunay kay nakaamo ko sa buutan na makasabot ko sa among sitwasyon. O muna akong pagpasalamat sa buhay nga Diyos. At akong ibalik ang dungog ang himaya sa atong buhay nga Diyos. Praise God, dalagon ang buhay nga Diyos mga igsoon sa matag usa. Kitang tanan nagyud tayo mga kadaogan igsoon. Amen. Ano? Wala ka pala sa kadaogan mo, buhi mong gani ka. Amen. So mga igsoon, dako kay nato na kadaogan igsoon nga ginhawa pa ta o napay libre nga hangin ang atong buhay nga Diyos. Mga igsoon, dili na ako dugayon, mga to kita sa ikaduhang bahay. Mawang ang pinakasentro niya atong buluhaton mo ang mag-meditate kita kung mag-meditate kita nga nasa yung mga pulong o atong isentro atong una-una kasi nga nasa iyang mga pulong walay lain magdala sa pulong sa buhay ng Diyos nining kamuntagon mo si William. Siya na lang mag-introduce ang kawalingon. So, no, atong nakita nga medyo murag kulang ka no, di ba? Hindi ka mo nagkamatikod nga kulang ka. Kaya atong makita nga atong pastor wala man diri karon. No? Ano kaya ang Ginoo dunay plano sa matag-usa ka nato mga igsoon. Nga ang Dios nagabog na siya mga plano sa tao aron nga ang tao magkabaton og kalambuan ining nagsuon, no? Wala karon nga atong pastor ang Dios daghan og mga pamagi mga igsoon, daghan siyang mga pamagi. Kini karon nga wala diri atong pastor o ato man siguro wala ko bang ganato karon dan kung kulang ta pero kapag tinuritson wala ta magkulang iyon tungkol kay ang Ginoo iguban sa nato. Amen. No? Usa dalay ko ng Dios mga igsoon kay sa diha nga ang Dios adunay plano sa matag usa ka tawo. Yatagan sa Dios ko ang ug katungod ang tawo. Muna nga karon si pastor wala diri tuwa sa ali ang pastor dito gigamit sa Dios pag-invite sa tuwa nga pastor dire aron ang atong pastor mo'y magasugad sa pulong pagkaon nato sa mga kalagto sa duhalik na igsoon. Muna karon tungod kay wala man diri ang pastor po nagatuboy sa siya o tao nga sama nga para nako nga magsukad og pagkaon niya pulong sa Ginoo ngadto sa dili sa inyo ako dili katong tanan mga igsoon. Usa ang atong pagkahimong kanunay nga naadyo ta kanunay sa pagka makirikanon sa ato ang pagpangalagad karon. Amen. Pag ingon ni pastor nga wala ko makatuo nga ako joy magparadong sa maong pulpit sa intro. Ay tungod kay
na wa ko ka sulay anin niya karo percaya pa yun ako nga nakatindog ko din nga doon. Tadiya nga gipunto ko ni pastor nga ako'y padalon, nga ako malipat ko. Nasanto sa uno nga mato pa sa pulong sa Ginoo. Kung nahigugma mo kanako, kinalang tumano ninyo akong mga sugo, mato pa sa pulong sa Ginoo, di ba? Nasanto sa uno nga kung mabalipat ko, wala kong tumang sa sugo sa Ginoo. Wala nang kunin balipat ato akong ipaningkamutan nga maka-deliver ko sa pulong sa Ginoo karong adlaw nga ito. Kunya tadiya nga gitudlo ko ni pastor. Ingon si pastor nga wala man ko taas pa man nga panahon. Pero nasayod ko nga sa matag adlaw nagaandam ko kanunay. Ako lang itong ginato mga idol, kaya tungkol manggod kay kumingon ta nga, sige pastor, ako'y dala sa walay karong Domingo. Nagpasabot ka ng mga idol, ang atong kagalingon, gipasigar po nato ito. Kung sana, natong tungura, wala ko ni balibat tungod kay, akong nahipawan, dili naman kay ang pastor mo dala sa pulong sa Ginoo kung dili. Kitang tanan, brother and sister, kitang tanan mo dala gayon sa pulong sa Ginoo. Muto mo sa dili. Ikaw ug ako gamitong gayon sa Ginoo mga idol. Sa karon ako, itudlo ko ni pastor nga ako'y panalong sa pulong sa Ginoo karon. Dili si pastor may nagatudlo kanako kun dili ang Ginoo may nagatudlo kanako. Tungod kay sili gamit mga to sa laing simbahan. Muna nga ako po gigamit ko dili po nga mao nga simbahan. Usa, samtang kita magapanayon kaya pulong sa Ginoo mo isoon, alam mo na sa tanan. Dili man na ingong kuan. Dili to may kakaulaw mga iso kay kun ato basahon diri sa Roma 1:12 na dili nato angay kaulaw ang mga mensahe ang mga pulong sa Ginoo tungod kay ang mga pulong sa Ginoo mo kani naghatag nato og gamang kaluwasan, di ba? Kung ato basahon sa Roma 1:12 wato sa kanto na siya pagbabasahon. Ang pulong sa Ginoo alam iyagyan kini alam sa tanan nga mga katawan. Kaya ang awit nga nagaingon kay nung siguro man awit ano nga ang balaang kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa sudo sa Ginoo. Sapit na siya mukayag sa langit ang tanang pinunan gisugo niya panlakaw kamo isang yaw ang pulong ko. Okay mga iso nga ang pulong sa Ginoo ato kayo kini nga pamantala nga to sa uban nga mga katawan. Muna karon nga dili kasi pastor lang ang madalas pulong ko dili kitang tanan ikaw ako. Gamiton sa Ginoo pinagi sa pulong sa Ginoo. O kang atong ako pagdalong karon nga timang nga disoon mubo na kini kumuna kini nabati na kini sa kanang mga kapastoran sa kanang mga misahero. Nabati na kini og kini mga pulong nga kumuna kayo ni mga disoon nga niya makita sa kuan Roma 12. 12:1 wala man kini ka bersikulo nya. Pareho lang kong pasta kay ako wala po rin ko ano niya. Nanguluan diri ang pag-alaga sa Diyos. Pareho lang kong pasta raw. Roma 1:12 Kapitulo 1 bersikulo 12. Usa mga igsoon tungod sa dakong kaloy nga gipakita sa Dios kanato, hangyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Balaan kung makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod na pagsimba nga angay ninyong ihalad. Amen. Sa unang panahon mga igsoon ato na nabati ning nga mga mensahe. Sa unang panahon nga sa diha nga ang tao nga nakasala sila, magkahalat sila og mga hayop ngadto sa kanang ilahang sa Ginoo bitaw. Oh, magahalat sila dito aron ang ilang mga sala mapasaylo. Sa pagkakaroon sa ato nga kaugalingon mga igsoon, usa kini kadako nga pribilehiyo kanato kay dili naman ta ingon nga maghago sila, maghago pa man sila. Kung magkasala sila, magdapat sila hayop dito sa templo, alam lahat dito nga ilang ihawon o ilang mapasaylo ilang mga sala. Pero kita karong mag-igsoon sa istorya pa dawat limpyo lang ta mga igsoon no wala ta maghago no. Amen. Sa diha karon ini nga buhi atong paghisgutan kini nga buhi ingon nga halad nga buhi. Ang kini halad nga buhi nga buhi mo kini si Ginoong Jesucristo nga buhi ihala dito sa krus aron ang atong mga sala
mapasaylo kayo mga igsoon. Nya kaya ba naman ta nga ang atong buhi nga Dios gihalad ngadto sa cross, ngadto sa kamatayon, buhi nga halad balaan, ibutang diri nga balaan. Ang angay nato mga igsoon. Kaya mo lang kini nagaingon nga matod pa diri ang pag-alagad sa Dios. Kung saan man nato mga igsoon sa pag-alagad sa Dios, ang atong pagkahimuon nga ingon si Kristo, buhi siya nga nagpakamatay sa cross tungod ka alam ka nato. Ingon kita nga sumusunod ka Kristo mga igsoon, nga sumusunod kita kang Kristo, buot sa Dios mga igsoon nga ang atong pag-alagad diha sa Dios perminti buhi. Dili naman nga buhi kita dinhi sa simbahan, sulod sa simbahan nga magapalagad kita, buhi ang ato ang mga ilungog kasing-kasing una-una, buhi niya diay nagabot sa gawas, dili na patay na mga igsoon, wala na kini gahom tungod kay nganuman nga wala man siligaw tungod kay ang imuhang pag-alagad diha sa Dios mga igsoon, alanganin duha-duha, dili hugot, dili buhi. Walay ka na ba mulay kon ba mulay espiritu sa nga mamulong ka sa maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Ang imong kagalingon pationg ka kaluya, kakapoy, wala mga igsoon nga wala nimo ang pag-alagad nga buhi, wala nimo gikinabuhi ang gibuhat ni Kristo diha kanimo. Muna ina mga igsoon nga ikinahanglan dahil nga buot sa Dios mga igsoon nga atong pagpangalagan nga matinud-anon, buot sa Dios nga dili lamang dinhi sa sulod sa simbahan nga kita nagbat-o nagapangalagan ta nga maayo, kundi sa matag adlaw di mga igsoon, kung maabot man ang Domingo, maura gyapon ang atong kinabuhi nga init kanang buhi nga nagapangalagan ta kanunay mga igsoon, ang Ginoo na mga igsoon dako mahimuot ang Ginoo sa tuwa Ginoo igsoon mga igsoon tungod kay anuman nga ang ato ang pangalagad sa Ginoo adunay kinabuhi nga way kamatayon. E kini kung way kinabuhi mga igsoon ato pangalagad, patay dinhi mga igsoon, luyahon. Nanalay pa nato nga sa diha nga mga ato sa simbahan, wala tay plano nga matud ta sa kamakaran sa karon nga Domingo. Natay plano musimba ta, dasig ta kayo kay ganahan ta musimba. Kunya, pag-abot sa sulod sa simbahan, sa diha nga moabot na ang wali, magwali ng pastor, bation tao, kaluya, katugon, anak, murag ka lang ang atong gawas, di ta kasabot, makasige na lang sa desisyon tungod kay ang atong una-una patay, wala nagapaminaw yan sa pulong sa Ginoo. Ang buot ipasabot ini mga igsoon, nga buhi, balaan, halad, ngadto sa atong buhi nga Dios, nga mao ang atong pag-alaga diha sa Dios nga matinud-anon init kan buhi kanunay nga dili maluyahon. Kaya buot sa Dios mga igsoon, ang atong pagpalagad buhi kanunay kasadiya nga gihalad si Ginoong Jesucristo, buhi man. Inusap kita mga igsoon, nga itong pagpapalagan buhi diha sa atong sa Dios. Amen? No? Sa dalay ko ng Diyos mga igsoon, matod pa diri sa Ginoo diri sa ubos mga igsoon, ato para sa mabasa, mao kini ang matuod nga pagsimba angay ninyong halad kanawa mga igsoon. No? Ang ato diay paghalad nga pagdasit nga balaan nga buhi yan sa tubangan sa Dios. Usaday kini isipon sa Dios nga tinuod kini nga naghalad nga simba diha sa Ginoo, no? Dili lamang nga yung reklamasyon niya sa karon diri simba-simba lang, no? Dili na namo doon. Kay kana simba-simba god, ug ato nang hunaon murag daduwal na diya. Kay simba-simba man. Pero kung buhi nga imong pagsimba, napasabot ka na mga Diyon, magtinud-anay ka sa imong pagsimba karon adlaw, no? Siguro mga igsoon, mag-ingon ka sa itong kagalingon nga karong adlaw niya ka sa balay nga ng para simbahan nga maayo ka sa tuwang kagalingon, nabalaan ko, kay tungod kay nagsimba na ikaw ko, balaan ko. Dili nga na mga igsoon, sa diha nga nagawas na tan, usot ako ng atong nahuna mga igsoon. Mausap ako ng atong pinaiya mga igsoon, wala na talaga supay diha sa balaod sa Ginoo mga igsoon. Ang ato ang pag-alagad patay na. No, kung pagkali paggawas na to, sa simbahan, patay na tayo tungod kay ang imuhang pinaiyan na usap na wala na magkalimaw, wala na mga tumong sa balaod sa Ginoo. Kaya buot dili pasabot mga igsoon, sa diha nga ikaw muhalad ka sa tubangan sa Dios nga buhi, ikinahanglan kini nga perminti kini nga buhi, kay tungod kay buot sa Dios nga ang imuhang mga pagpangalagad
buhi kanunay kay aron ang Ginoo mahimuot ni Ginoo kay di ang Ginoo dili mahimuot kung patay ang imong papagalaga, di ba? Manong araw may ison kung ikaw nakay kanang doon ka ng trabante, no? Yang imong trabante luyahon, no? Luyahon, hinay kayo mong trabaho. Di ko ka mahimot ka namin isuot kay nga naman luyahon man. Nakay pagtrabaho, hinay kayo ang iyang trabaho. Yang ikaw ang tag-iya, ang imong na puso. Atod tayo mo na mahuman tayo sa oras. Kunya sa nagkatrabaho, mahuman ka sa kadlaw. Muna nga, dahil kayo may suon nga kung ikaw amo yang imuang trabante hinay kayo mo pa. Ina na mga isuon. Kasi diyan nga kung unsa kani ang ato ang gibuhat ato ang amo nga naipatrabaho nga kinahanglan nga adunay kinabuhi. Ato sa nang buhaton mga isuon. Kasi Ginoong Jesucristo sa kikaingon na nagpakamatay siya buhi tungod alang kanato. Nagpakamatay siya sa krus tungod kung alang kanato, no? Nagpakamatay siya sa krus tungod kung alang kanato. So sa kita usap sa atong pagpangalaga din sa atong nga Dios, buhi atubangan diya sa Dios. O kay buhi man atubangan diya sa Dios, dili ta mga kaluya mga isuon. Sa diha nga mubalik ang Ginoo buhi ang gyapon ka mga isuon. Mubuhi ang gyapon ka. Kay ibalik sa Ginoo buhi ta gyapon mga isuon. Aron ang Ginoo nga isuon. Mahimot ang sa Ginoo mga isuon. Hindot kay mga isuon nga kanabitong ang Ginoo mahimot sa tuwa. Hindot kay Panginoon mga isuon. Kay ngano man ingon ta nga nindot kay Panginoon. Tungod kay garpo kana sa Ginoo mga isuon. Nganong nindot man imuhang mga buhat, sister. Tungod man sa buhat sa Ginoo, ituduan ko tungod sa buhat sa Ginoo nga inani pagbuhat. Kaya na mga isuon, nga sa diha nga ang Ginoo nga mo guide sa tuwa, ato gayud ka ng pagkatumanon mga isuon. Dili ka mingon nga pusikuhay. Kung sa ibalawod sa Ginoo nga kini pagkatumanon, ato gayud kini mga tumanon kaya ang Dios ra ba mga isuon, dili siya matakon, dili siya mo kuha kanang ikaw kanang musiman sa iya mga istorya mga isuon. Kaya sa diha atong nasayran mga isuon nga sa diha ikaw nga sige nang isipin nagtiguban pa sa mga apostolay pa yung mga pinunang taon na sa diha nga wala pa siya ni ngadto sa kaya sa langit. Matod pa niya muadto siya sa iyang amahan. Matod pa niya matod pa sa Juan 14:1. Mamatod pa dito nga iningon siya nga matod ni Kristo. Muadto ko sa akong amahan kay mag-andam ako og luna alang o mag-andam ako og dapit alang kaninyo kay kung makaandam gani ako mubalik siya o waon kaniya, no? Muna ipakita sa Dios na ngaray ka na to. Kana mga sara mga isuon, dili ka na mapalpak mga isuon, dili ka na mapalpak. Magaling ang giingon dire nga gikinanglan nga natong ihalad nga buhi balaan nato sa Dios, piminti buhi. Kaya aron inibalik niya buhi ta piminti. Ang atong pagpangalagad naa kanunay buhi, no? Kaya ato biyang pagpangalagad niya sa kalibutan mga isuon. Wata mo sa'yo mga isuon ang gahot sa mga isuon nga ginalista din dito sa Diyos mga isuon nga kung sa pagdulit sa kalibutan. So sa ikinanglan nga sa matagkaroon niya naagit ka kanunay sa pagpangalaga diha sa Ginoo kay dili naman gini sa simbahan ka magapaminaw ta sa pulong sa Ginoo, no? Nga sali ka nagapaminaw ta sa pulong sa Ginoo o kinakay na sa tuwa kung pinto na kaanak kayo, no? Dili kay mga isuon ginalang gid nga sa dili pa mo balik ang Ginoo, gikinanglan nga ato ang pagpangalagad buhi kanunay. Kay ingon man diri nga ang atong halad buhi halad balaan, no? Ang atong pagkabalaan. Bisod kayo mga isuon kung maabtan ka sa pagbalik sa Ginoo nga wala na kasi sa pagkabalaan, no? Bisod kayo yung mga isuon dili ka madala mga isuon nga sa Ginoo mga isuon, no? Kay ug ato pa dayon basa diri sa mga isuon diri sa number 2 na ingon diri ayaw ka mo pagpahiuyon sa pakasan niining panahon na. Dili ka magpauyon ha. Ako ba abot ito sabot. Dili ka mo muwan, no? Dili ka mo madala, dili ka mo musulod, ana. Dili ka mo sulod. Usa gingon? Dili ka mo sulod no. Kun dili matul pa dire
ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa Dios, no? Ang Dios nagaingon nga ipabago ang atong kaugalingon. Sa atong pamagi mga igsoon nga kita ipabago, no? Pinaagi mga igsoon sa pag-usap sa atong kaugalingon. May mga kita baguhon kayo sa Dios mga igsoon, no? Baguhon sa Dios ang atuang kaugalingon. Ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong pangunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit o makapahimuot kaniya. O tanaw kayo, no? Klaro kayo mga igsoon nga sa karon sa atong pagsimba, ato kayong ikinabuhi nga buhi sa tubagan sa Dios. Inigawan nato sa simbahan, dili nato inyong lain na po nato ang mga plano mga igsoon, dili nato. Kay kung moingon mo inigawan nato sa simbahan, lain nato nga plano. May ko tani number 2 nga muna nga mahiuyon ta sa utang sa kabuton dinhi sa kalibutan, no? Mahiuyon ta. Sa dili na ato ni pagkakunon mga igsoon. Kung dili noon magtago ta sa atong kagalingon. Kay ingon nga kita ipadaygan naman sa atong buhingat Dios nga kikinalan nga muhalat kag buhi halat balaan ngadto sa tubangan sa atong buhingat Dios. Kasi Ginoong Kristo nagahalad man gani tungod kalang kanato, di ba? Kita usab ang atong kagalingon ihalad usab ngadto sa Dios. Ingon nga halad nga buhi nga mao ang atong pagpangalagad sa makanunayon nga walay luya-luya, no? Hinungnog ang mga igsoon sa inyo isipin ng igsoon ba? Atong na hinungduman nga kami ni Sister Juaning sa una dito sinisipin. Na ako makulta mo ato. Nagsimba mo aktibo ko kayo ato siya mga kakong dito aktibo ni kayo ato nga. Karon, daya people ko ato sa una. Karon ini panahon na sa ating wali. Ang panahon na sa kanang simba. Kanang dasi kayo kanang dasi kayo kanang kayo ng simba. Lah, pagkapunta na sayo, alam na kayo maligo isa pa na samsaw isa pa patungan pag-oras na. Ilis mahaw at sa simbahan layo sa simbahan. Dali simbahan magpanon ana nang kayo. At tumili sa kanan ni ilan ni napunti at tumili ito magtapos pag humanaw. Huwag kayo magsimba na, arati kayo may pano-pano sa simbahan mga igsoon. Yan dito naman sa simbahan mga igsoon. Sa ako lang po rin kaugalingon. Sa ako lang rin kaugalingon. Iagin ako testimonyo sa akong kaugalingon. So dito na sa simbahan, ang sub-leader, kung magluya kayo, dili ko lang ka na simba. Ang imuha mga aliton, dili kayo, kuhan ka na, dili kayo dasik ang sub-leader. Magsigil, ang kanta rito, alive, alive, alive forever. Ano, niya? Kanya, imo ka mga igsoon ang kanang nagdasa sa leader. Ang iyang mga paguna-una, ang iyang mga pananaw mga igsoon, nara sa kawas, wala para nato kang nasa mga isura nato mga igsoon. Asa may ang paguna nato, nara sa kawas, di ba? Muna nga, kita po nga mga membro nga magtanaw siya, ang ato paguna-una, magkainom po ta, mura maligwala ito simple kung iyang pagkanta-kanta, no? Mura magway wala yang kanta mura magway mura pala espiritu ba kay ngano man ang pananaw oras sa gawas na hindi nga dito ino yun ang mga igsoon muna nga panahon sa wali isipin mo panahon sa wali mga igsoon dito na mga igsoon ang wali dito dili kayo kuan no maayo man ang gyapon to pero ato na lay diferensyado lang no dunay diferensya ba dunay kalahian dunay ka na may wali mga igsoon nga kanang katugon ka, di ba? Napoy wali nga bisan sa kataasa mo nga wali dili ka katugon. Nangrais na pwede na ko ng mga igsoon, no? Muna nga akong testimonyo na atong tungura. Murag wala di ko na intro atong tungura dito sa UCC sa Biblia ng igsoon. Sa tinura yung nga isoda, wala mi na-improve kay ngano man. Inigwari sa pastor. Murag wala na ko napati, wala na ko na sinabi nga ang Ginoo na analyze nato nga gitandog ko sa Ginoo. Kaya bisan pa man gani sa pagwali ang pastor. Ang bangko dito dili man ibang ani kanang bangko magsulod og tag upa, tag lima, tag ana. Dapat di akbuanan kanang ako di ba? Pagwali sa pastor, wag ko di ana diha. Makatulog pa na. Isa may walian sa pastor. Wala no. Sa ato pa patay ang pagwali sa pastor mga igsoon. Ila na mga igsoon sa dihang nga muwali ta itinanglang nga muwali ta bahay sa pagpangulagad sa atong nga buhi nga Dios. Ato kining
ato kining butangan og kinabuhi. Sa unang pamagi kinabuhi mga igsoon nga mao gayon ang ato ang pagdasig sa matag usa nato ka igsoon nga sa diha nga kita magapangalaga diha sa Dios nga ingon nga halal nga buhi diha sa Dios nga mao kini ang ato ang pagpangalagad nga may itong gayon nga oray luya, di ba? No? Eh kung kita kayo magluluya mga igsoon, matod pa sa kanta, markansi ka. Dili ka magluluya, kaya ron ka muimprove ka, magtaas nyo unta, di ba? Sama sa giyon ako kaganiya, na karong panahon na sa atong pagsimba, na balaan ta, sa maabot nga Domingo, nagapabilin gyapon tang balaan gyapon, nagpasabot ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo, mitaas ni improve, di ba? Dahil wala man ta ang atong pagpangalagad, wala man ta nagakaluya diya sa ato ang buhay nga Dios. Kanunay kinabuhi nato si Ginoong Hesukristo. Sa ato ang kinabuhi, di ba? No? Usa ingon ana mga igsoon na bisang tuod karon nga sa atong pagsakripisyo karon ini nga kalibutan na bisan ako sa mga kaniyang gubit, no? Bisud kayo naon daghan mga problema. Bisan unsang batang sa panginabuhi, problema sa mga tao. Pero padayon ang yapon sa mga igsoon sa atong pagpakalagad bisan unsay mga pagsulay sa atong kinabuhi. Dili ka padala ni mga igsoon. Kay matod pa sa Kristo mga igsoon nga ang imong kago dili kayo makawang diha sa atong sa Ginoo. Amen. No? Dili kayo makawang mga igsoon sa atong paningkamutan gayon karon. Kay bisan karon ini panahon na mga igsoon sa atong pagsimba karon, atong hununaon nga puno ta gyapon sa kada sigon bisan kung wala diri atong pastor. Kung wala man diri atong pastor mga igsoon, dili ka magakabuon mga igsoon tungod kay doon na tay labaw nga pastor nga mao si Ginoong Kristo. Amen. No? Namaw ka na si Ginoong Kristo. Ang ato kanunay ginaalagaran nga mao kini si Kristo nga nakala diha sa cross nga nagpakamatay tungod alang kanato. Ang atong buhaton mga igsoon sa pagprepisyo sa atong kagalingon nga mag-alagad kita nga matinuan diha sa atong buhi nga Kristo. Ayaw ka bala kami igsoon. Kay kung unsay imuhang sakripisyo din sa kalibutan bisag asa ka manibutang daghang mga pagsulay ang imong madawat yan ang mga igsoon. Dili kayo mapakyas ang imuhang pagkahagod din sa kalibutan mga igsoon, doon na kayo ika madawat. Kung ato kini masaw diya sa basahan ninyo sa akon, kung unsay madawat to sa katao nga maayo diya sa tubangan sa Ginoo. Basa sa panultihon. Yes, Isaiah, basahan ninyo. Kung unsay ibuhat sa Dios sa tao nga matinud-anon diha sa Dios. Panultihon, yes, Isaiah. Tao nga dili mag-ugan sa matuod magkahimog sa tao apan ang tao nga maisubong sa dili maayo mahimog. Panultihon, Jesus Christ. Yes. Tanong. Ang tao nga dili mag-ugan sa matuod magkahimog. Ang kinabuhi. Panultihon. Kinabuhi mo oy. Panultihon mo? Sige daw taro. Isay. Unang gingon sa panultihon, Jesus. Ang kinabuhi, mao'y ganti sa maayong tao. Apan ang sala, mudaldal nga to sa labipang daghang sala. Oo, klaro kayo mga igsoon, no? Ang atong pagsakripisyo din sa kalibutan, dili kawan, di ba? Matod pa ni Haring Solomon, ang kinabuhi ganti ngadto sa taong matarong. Wala na gingon nga ang kinabuhi ganti ngadto sa taong sa mga rotan, di ba? Wala na gingon ang matarong gayo sa mga igsoon, ikayon ko na naayod ta sa pagkamatarong aron madawat ang ganti nga kinabuhi diya sa Dios. Ang katong tao nga makasasala mo padayon siya sa iyang pagpakasala mga igsoon, kanunay siya magpakasala. Dili na jud siya makaingon makahisgot pagbayo mga igsoon kay nganuman na naman siya sa pagpakasala. Ang iyang buhaton mga igsoon sa iyang pagpakasala, maluwas siya mga igsoon, maluwas siya kadong sa impierno mga igsoon. Muna iya pagkabuhaton mga igsoon. Basta ato lamang gini pagkabuhaton mga igsoon. Atong ikinabuhi gyud si Kristo nga ingon nga puwi kanunay ato pagpangalaga diha sa Dios, dili ta magkaluya-luya. Dili akong istorya sa inyo
aging pagdasig sa mata ko sa kanato. Pahinumdum na rin mga igsoon. Dili ni ako, kung dili buhat ng kini sa Dios nga gihiyatan na rin kanato. Kaya kining pulapulo nga, dili ni ako ang kabalingon, kundi ako aning kanan mga igsoon. Ako lang gihimong Espiritu sa Ginoo matod pa. Kaya si pastor nagatundo sa kuha, si pastor gigaidan sa Ginoo nga ako ang iyahang padala sa mo nga mensahe karong adlaw buntaga mga igsoon. Makayong ko sa kalingon, kadaghan na mga membro nganong ako pamalit ang iyang igsoon. Siguro ako pong nahuna ang plano sa Ginoo mutumong siya taong na mao na iyang pagdalo sa iyang mga pulong mga igsoon. Kay dili ko sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga kanabitaw maduha-duhaan dili na naman igsoon. Buot sa Dios mga igsoon na ikaw ug ako ikinahanglan nga ana kanunay sa espirituhanong ng mga pagtugay sa Ginoo nga ato gayong ituboy si Ginoong Jesucristo ngayon nga buhi siya nga rin nato mga igsoon. Kaya si Ginoong Jesucristo sa diha nga akong balikon, sa diha nga nagpakamatay siya sa krus mga igsoon, wala siya sa balaan kayo siya, no? Balaan siya. Wala siya sa bisang gamay, no? Nanuman nga siya man sinutan tungod kay alang kanato mga igsoon. Sa iyang pagkamayo mga igsoon, iyang ihalad ang iyang kinabuhi, iyang kaugalingon nga to sa cross aron ta mabag-o, mapasaylo nga tong kaugalingon muna karon mga igsoon, bag-o na kita diha sa Kristo mga igsoon. Di kita ngayon nga malisan sa tong kaugalingon mga igsoon, nga kung unsa may budangan sa tong kinabuhi, di kita mahadlok mga igsoon. Kaya matod pa sa pulong sa Ginoo, na kung si Kristo naadapit kanimo, wala kayo makabatok diha kanimo kung nasa Kristo kanimo kinabuhi mga igsoon. Basta atong lauman ka lang mga igsoon, sama kanunayon karon ko niya. Dato ang paggawa sa simbahan mga igsoon, ato kay kini kinabuhi sa Ginoong Kristo hangtod sa sunod Domingo, hangtod sa maabot nga panahon, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, iya kang maabtan nga buhi ihato nga nagpangalaga diha sa Dios. O giana mga igsoon ibalik sa Ginoo. Aduna sa ganti ni ana nga ihatag na rin sa Ginoo nato mga igsoon. O ang kagnindot mga igsoon, doon natay kanana ang luna area nato sa langit nag-andar sa tuong nabuhi ng Diyos mga igsoon. Tungod kay nanuman ang Diyos na ibalo sa tuong kinabuhi nga kita kanunay buhi nga nagapangalaga diya sa tuong buhi ng Diyos nga wala nagalutuha sa iyahang sa iyahang patiksaan nga rin ka nato nga siya mag-aupan nga rin sa matag-usa ka nato mga igsoon. Sa mga igsoon, dili na ko kaso mga igsoon, bubuk lang kato nga mensahe tungod kay kato mga mensahe nga pulong mga igsoon. Kuha naman to kanang barang ako na lang itong review kaya nasayod ko na sa mata ko sa na hibaluan ito sa tanan ako na lang itong review kay mata ko sa kanato aduna tayo nagkalinlaing mga kanabitaw mga pagsabot na itong kaugalingon sa mausap ka kung nasayod ko na kamo sa inyong una aduna sa mo nindot nga maayong mga pagsabot na igsoon, no? Basta sa sunod mga adlaw, gamiton mo sa Ginoo. Kini nga mao nga bersikulo, inyo nga pwedeng pagkagamiton. Kung yan mga igsoon, nasayod ko nga sa maong nga bersikulo, napangalanginan mo nini mga igsoon, kaya tungkol tingaluman, inyo kinigikanit na sa inyong mga igsoon. Amen? No? Sa namin mga igsoon, dalay ko ng Ginoo sa ato ang magsimba karon bisan mo pura. Sunod kay atong dibuhat na ang Ginoo na himuot sa pagtubangan karon, no? Amen. Dalay ko ng Ginoo nga igsoon. Praise God. Salamat sa pulong nga atong nabatian ining kabuntagon, naga-remind ka nato nga magbalaan gud ta. Amen. Hantod sa pagbalik sa Ginoo kay mao ka na ang gikahimutan sa Ginoo nga kita magmataro, magbalaan sa matag adlaw natong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Nga ang Dios gayud ang mahimuot sa atong kinabuhi. Malipay gayud ang Dios kanato. Amen. Samtang kita nagahulat sa iyang pagbalik, na kita nagkinabuhi nga balaan ug matarong diya sa iyang atubangan. So dalaygon ang pulong sa Dios na atong nabatian ining kabuntagon. Salamat kay Brother William. Ug karon matuta sa ikatulong bahin ang magadala sa offering kung gihanyo.
the Lord, kailangan ko kayo ng tubuhi nga Diyos. Karon panahon na sa kita nga maghatag sa ato ang offering diya sa tubuhi nga Diyos. Kinahanglan maghatag ta nga kinasing-kasing kayo. Dili kay naay pagbagot-bot. Muhatag tag dako pero nagbagot-bot ka, adili ka gyud panalanginan sa Ginoo. May pang ang muhatag kag gamay kay ang dito di mo panalangin ang Ginoo sa gamay kung malipayon ang imong paghatag. Kinahanglan maghatag tang walay bagot-bot. Amen. Oh, samtang kita maghatag atong pagawiton, muhatag sa kalipay. Muhatag sa kalipay. May gumawa na mong amahan, Lord, nagpasalamat kami kanimo giugad, bisan pa Lord sa imong pagkabalaan, sa imong pagkahimong mahigumaon diri kanamo, Lord, daghang salamat Ginoo. Lord, daghang salamat Lord sa imong ipanggamit karon Ginoo. Kami tanan Lord pagagamiton nimo alang sa imong magpagamit kami ugad alang sa imong kahimayaan Ginoo Dios. Lord, bisan pa Lord ini offering ako mga pag-ampo, may ikaw maga-bless ni ene, ikaw magahatag kanamo og giya Ginoo, bisan pa Lord ning offering ikaw niining ma-offering Ginoo, magamit ka ni alang sa imong kahimayaan Ginoong Dios. Lord, daghang salamat Lord kini akong pasalamatan ug ginasalig at tanan diha lamang sa imong pangalan, sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. For our announcement, palayo ng atong prayer meeting every Wednesday, 7 p.m. So, welcome kayo tang tanan nga mag-a-attend ini nga prayer meeting. Amen. Atong tabangan sa mga pag-ampo ang atong mga pagkinahanglan nato diha sa atong buhi nga Dios. O unsa pa ang atong mga announcement. So, karong mga taon-taon mag-adto dito sa Bless. Okay, sa third service. O kinsa dito rin nga attend dito sa Tagsawa. Okay, maulang na akong gihangyong tanan sa pagpanindog. Amen. Hallelujah. Atong pasalamatan atong buhi nga Dios sa kadaugan, sa kalampusan, sa atong panimbahon nining oras sa karuntagon. Salamat ta sa mga pulong atong nabatian, naga-remind ka nato kanunay. Hallelujah. Atong pag-aawiton, imo ang himaya o Dios. Hallelujah. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamo sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamo sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Gamahanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sa magkalibo.
Hallelujah, Lord. Dalaygin you, Lord, ay mga ngalan, Lord, sa walay katapos. Ama, nalangit nun, salamat, Ginoo God, sa imong mga pulong, Lord, na among nabati, Ginoo God. Na dili katugad, malabay na kawan, Ginoo God. Na Lord, na kami, O God, ma-improve kami, Lord, sa imong sa pagpangalaga, diha kanimo, Ginoo God. Na aduna pa kami makatunan dugag, Ginoo God, sa among pagkakristohan, Ginoo God. Na mawalang buon din kami, Lord. Hallelujah. Lord, ako sa mga pag-ampo, Ginoo God. Bisan man, Lord God, sa among pagmamauli, Ginoo God. Ikaw, Ginoo God, magapadayon, Ginoo God, magaprotection ka namo, Ginoo. Bisan man, Lord, sa mga second service, third service, o fourth service, ikaw, Ginoo God, magapadayon, Ginoo God, magaprotection, Ginoo God, sa mga katawhan, Ginoo God, na nag-offer sila, Lord, sa ilang kinabuhi, Lord, nga magasangyaw sa imong mga pulong, Ginoo God. Lord, bisa man, Lord God, sa among pastor, Ginoo God, nagadto siya, Lord, sa duhali, Ginoo God. Bisa man, Lord God, sa iyang pagpauli, Ginoo God. Ikaw, Ginoo God, magapadayon, magaprotection diya kaniya, Ginoo God. Lord, usasa ikaw, Ginoo God, usasa kami, Lord, sa imong gahom, Ginoo God. Bisa man, Lord God, sa among mabutan, Ginoo God, na simana, Ginoo God. Ikaw, Ginoo, magapalayon ka na mo hatag gusto, kalig-on, Ginoo, sa among kinabuhi. Ikaw, Ginoo God, magapalayon, Ginoo God. Mag-bless, Lord, sa among mga buhat, sa among mga kamot, Ginoo God. Dalaygin din ikaw, Lord, sa walay katapusan, Ginoo God. Hindi, Lord, among gilampo, ginapasalamatan, ang tanan magaingog. Amen o amen. Amen. Ay, nadatay ko andi ay katong giingon ni Pastor nga anak kay Alcancia. 5-5 o pila inyong ikahulog para sa December. Kung na ikahulog, 5, pwede. Oh, wala na